Ready ka? Yeah! Gata na ba kag YouTube? Oo. Always. Kasagara ra. Kasagara. Dili ka adik. Dili, ay, gagana dadik. Adik ka? Klaro mo sa sanahong. Tanan mo kinsa ang pinakadato nga YouTuber sa Pilipinas? Mimiya. Si Mimio. Ngano na kayon makadato siya? Tsara yung mga content. Tara yung mga content. Oo. Naka-relate ka. Masin bayot pud ka. Dili pa. Adik kag YouTube. Klaro man sa simong naong. Nga adik ka. Oh. Gago! Kinsa ang pinakadato nga YouTuber nga nailan nimo? Motovlog mo to. Ha? Motovlog. Mato Vlog. Oh. So siya ang pinakadato para sa imong YouTuber. Ano nakayon ba nga siya ang pinakadato? Kaya, dagan sa kanang subscriber. Ay, gatanaw ba kag YouTube? Oo. Adik kag YouTube. Talagsa lang. Talagsa lang. RedTube di ka gatanaw. Dili. Dili pod. Pornhub. Dili. YouTube lang yun. Kinsa ang pinakadato nga Pinoy YouTuber? Tanaw nimo. Para sa ako kay si Jaiga. Jaiga. Ano na kayon maka nga si Jaiga ang pinakadato nga YouTuber? Wala lang. Kay Kuan, man fans man jud ko sa ila. Fans kaniya. Oo. Gatanaw ba kag YouTube? Oo. Always. Yes. So adik kag YouTube. Ha? Adik ka. Dili kayo. Dili kayo. Oo. Anong dili man kayo? Pero always man ka kag YouTube. Ay mag-YouTube lang ko kay gatanaw lang ko sa mga mukbang. Mga mukbang lang. RedTube. Dili. Dili. Adik ka naman RedTube. Kasi YouTube. Pornhub na na. Dili pod. So YouTube lang. Oh, YouTube lang. YouTube. Tanaw nimo kinsa ang pinakadato nga YouTuber? Si Gamil. Jamil. Jamil. Oh, ngano na kayon maka si Jamil ang pinakadato nga Pinoy YouTuber? Kuan lang. Naka-build naman sila og house and lot. House and tanaw ba kag YouTube? Oo. Always. Oo. Adik ka kag YouTube dili? Of course. Adik ka. Program sa naong adik ka. YouTube sa YouTube. Oo. Adik sa YouTube. Sa iya ha. Dili. Adik siya. Wala kayo yab? Wala. Gaba. Sa pinakadato nga Pinoy YouTuber nga nabala nimo? Jamil. Jamil. Basta. Nganong na kayon maka nga sila? Dagan man kay sila subscribers. Tanaw ba kag YouTube? Oh, yes. Gatanaw ka? Yes. Adik kag YouTube dili pod? Dili kayo. Dili kayo. Bukod sa YouTube unsa pa lain ginatanaw nimo? Pornhub. Hala, dili oy. Dili ka. RedTube. Dili Japon. So YouTube lang gid permit. Oh, YouTube lang. Tanan nimo kasi pinakadato nga Pinoy YouTuber. Si Tong mag-uyab ba? buwag naman sila. Ano Jamil? Oo, sila. Anong tanaw nimo anong sila man ang pinakadato nga Pinoy YouTuber? Kasi nakapagpatayo na sila ng bahay. Ganun. Mansion. Yeah. Kasi pinaka-paborito nimo nga Pinoy YouTuber? Si Zebby. Zebby. Yes. Ang anong si Zebby man? Gwapo man siya. Gwapo man siya. Paras mo. Dili kayo kaya di ata. Tanaw ba kag YouTube? Oo. Always. So adik kag YouTube. Dili sa kayo. Dili sa kayo. Oo. Bukod sa YouTube sa pala gipang tanaw nimo? YouTube lang. RedTube. Unta na, wala. Dili. Tanan nimo kinsa pinakadato nga Pinoy YouTuber? Oo, ara bag yung kukabaluan no. Kinsa pinaka-paborito nimo nga Pinoy YouTuber? Si Vice Ganda gyud Si siya. Vice Ganda, Oo. Pinoy YouTuber. Yeah. O nga lang si Vice Ganda man. Kay Kansha Joker. Joker siya. Ano ba kag YouTube? Yes, kuya. Always. Oh. Adik kag YouTube. Or adik ka? Adik sa YouTube. Adik sa YouTube. Sa iya ha. Dili na. Adili na ka adik sa iya ha. Bukod sa YouTube unsa pa yung ginatanaw nimo? Nga na yung mga tube. Parang RedTube. Adili. YouTube lang gyud. YouTube lang yun. Every when makagatanog YouTube. Oh. Every when. Oh. Every when. Oh. Gago! Tanga! Inutil! Tarantado! Everyday. Everyday ka. So ka everyday ka always. Oh. Seryoso? Adili. YouTube ba YouTube? YouTube lang, YouTube. Tanan nimo kinsa pinakadato nga Pinoy YouTuber? Dogi ata. Si Doggy. Anong si Doggy man ang pinakadato nga YouTuber? Ano, dagan na kay siya ka subscribers. Tanaw ba kag YouTube? Yes. Always. Yes. Everyday. Yes. Adik kag YouTube dili. Medyo slight. Medyo slight. Adik sa yaha. Slight? Slight gyapon. Bukod sa YouTube unsa pa yung ginatanaw nimo? Fine. RedTube. Adik kag RedTube. Dili. Pornhub. No. Ay paborito nimo nga Pinoy YouTuber? Jaiga. Si Jaiga. Ngano si Jaiga man? Fine, mag-good fan man ko sa ila. Kay Mark, sit kay sila sa Facebook. Sweet kay sila sa Facebook. Ikaw na kay nana? Hello. Wala. Gaba. Pinoy YouTuber ang imong pinaka-paborito? Mimiya. Si Mimiyo gyud. Nga naman, anong siya man imong pinaka-paborito gyud? Dili ka nang pagmutan ako sa iya kay kakawala akong stress. Nakawala mo stress. Oo. Ano stressful day ka?
Oo, labi na kuan, estudyante. Sa estudyante. Oo. Sa uyab, dili ka stress sa uyab. Wala mo ko iyab. Wala ka uyab? Gaba. Ano ni mo pila sweldo ni Mimio monthly? Pag YouTube. Siguro, marag, 50,000. 50,000 Oo. monthly. Ano? Unsa kay sekreto ni Mimio nga para maka-hit siya og 50,000 monthly? Magpakatawag tao. Sample sa imong katawa. Kinsa ang pinaka-paborito ni mga YouTuber? Si Kwan, Reed mo to vlog. Read mo to vlog. Ngano kayon makangasiya? Ay, ganun kasi yung mga Kwan, di siya bastos ng pagkatawag. Di siya basta pagkatao. Di pras nako. Masin. Ang tanong niyo pila yung sweldo niya? Monthly. Mga 50,000. 50,000 monthly. Anong na-hit ka na niya nga 50,000 monthly nga sweldo sa pag-YouTube? Yamang gi-vlog. Si pinaka-paborito ni mga Pinoy YouTuber? Ranson niya na. Si Ransan Yana. Nganong sila man imong pinaka-paborito nga Pinoy YouTuber? Tsada man sila manayaw. Para sila manayo. Ikaw kabla ka masayaw. Dili. Ano mo pila kay sweldo nilang Ransan Yana every month? Mga 100,000 100 pesos? 100,000? monthly. O, unsa kay sekreto nga nung naabot na nilang sweldo nga 100,000 monthly? Kailang viewers. Ilang or viewers? Ilang subscriber. Kinsay paborito nimo nga Pinoy YouTuber? May Vines niya Oh, to. Pinoy Bites imong paborito. Oo. Nganong sila man imong paborito? Katawanan, manggid. Katawanan sila. Oh, mga- Sample sa imong katawa. Ay, marami piit. Ano ang mo pili sweldo nila monthly? Mga nalas sa mga 50,000. 50,000 monthly. Ano ni mo pili sweldo ni Zebi? Ang Sa every budlo. month Ang sa budlo. pag-YouTube. Ang budlo. Estimate lang nimo. Bobo gyapon ni. Yawa, Aw. 20,000 plus? Plus monthly. Unsa kay sekreto ni Zebi nga nung na-hit na niya ang 20,000 monthly nga sweldo sa YouTube? Jokeron man kayo. Jokeron siya. Na. Ano ni mo pila kay sweldo ni Vice Ganda sa pag-YouTube monthly? No, ambot. Estimate lang. Oh, 15 or 20 na, ana. 20,000 Oh. monthly. Unsa kay sekreto ni Vice Ganda nga nung na-achieve na niya ng 20,000 monthly sa pag-YouTube? Na, sayang pag-vlog. Pag-vlog. Pabaga siyang nahog. Charot. Baga siyang na. So, kailangan baga og naong. Ito pinaka-paborito ni mga Pinoy YouTuber. Dugi na. Si Dugi Gyapon. Ano ganun siya man? Kaya ko, may kasi modula din. Amay siya modula. So muna siyang yung paborito. Oo. Oh, nganong tanaw nimo pila yung sweldo ka ni sweldo ni Dogi sa pag YouTube every month? 100,000. 100,000 monthly. Nganong naabot ka na niya 100,000 monthly? Sige man siya kuan upload sa Big upload Pinadagan sa check kuan subscriber. na subscriber. So muna sekreto. Oo. Ano mo pila kay sweldo nilang Jaiga sa pag YouTube monthly? Wala ako kakuan. Estimate lang. Siguro, sa ko lang is 50,000. Oh, 50,000 monthly. Ano kay sekreto nga nung na-achieve nila ang 50,000 monthly nga sweldo sa pag YouTube? Siguro kanang sa ga-approach sila sa ilang mga Ga-upload sa ilang mga fans. mga fans. Thanks. So muna sekreto. Yeah. Kasi pinaka-paborito ni mga Pinoy YouTuber. Si medyo maldito. Sige naman. Joker kay sila ni Snake Princess. So si Medyo Maldito, si Nick Princess di ko kinahan sa iya ha. Sila duwa. Silang duha. Ano ni mo pila kay sweldo ni Medyo Maldito sa pag YouTube monthly? 50k siguro. 50k monthly. Ano kayo? Daho kayo, di ba? Unsa kay sekreto nila nga nganong na-reach nila ang 50,000 monthly? Or nganong na-achieve na nila? Ambot nilo. Ambot pud nimo. Kung mahimo kang YouTuber unsa imong intro? What's up mga mananap? Ako na si Roxanne! It's your girl! Babae di ka? Mahimo kang YouTuber unsa imong mahimong intro nimo? What's up mga pangit? Kung ikaw mahimong Pinoy YouTuber unsa intro nimo? Hey, I'm Jesame Espalong. Dili kay kumukuan kay dili kay ko hilig mag-video man jud. Di ka mahilig mo video. Oo. Dapat lang dili mo mag-video hindi mo masakpan. Cut. Gago! Kung mahimo kang YouTuber unsay intro nimo? What's up mga kaigan na nasa Tadiri Karon? Mag-vlog. Kung mahimo kang YouTuber unsay mahimong intro nimo? What's up yo mga mananap? Nanap man pugag naong. Kung mahimong YouTuber ka unsay mahimong intro nimo? Hi mga ka-babes! Welcome sa vlog ko. Okay na. Kung mahimong YouTuber ka unsay intro nimo? What's up mga kaibigan? So ayun. Andito tayo. Mahimong YouTuber ka unsay intro nimo? What's up, Zenzen? Wala to. Marata. Marata. Kat, kung mahimong YouTuber ka unsay mahimong intro nimo? up, Kung kulit? kung mahimong YouTuber ka unsay may intro nimo? What's up mga kulira? Kulira pud ka. Kat.